Taliwa sa grabing kagubot o kaguliyang dito sa Israel tungo sa nagpadayong gubat, giklaro sa Overseas Workers Welfare Administration kon OWA sa Region 7 nga wala sila'y nadawat nga mga taho nga adunay apektadong OFW gikan sa Central Visayas sa maong gubat. Mao kini ang gikumpirmar sa Programs and Services Division Head sa OWA Region 7 nga si Jeffrey Signo. Nagkanayon si Signo nga sa pag-ulbo sa gubat sa Israel, ang Department of Foreign Affairs mihimo sa ilang koordinasyon sa mga hingtundan nga ahensya ug sa Filipino community sa Israel. Ang gikuandan sa atong OWA Israel no nga data naay kanang around 30,000 Filipino workers nga naa sa Israel no. So mao na ang kining atong statistics sa Central Visayas, we still asked data or figures from our central office kay centralized man gud ang atong database kung pila ang nasa Central Visayas no. So wala pa mo mi na dawat nga reply from them. Ang nagpadayon nga gubat karon sa Israel, mao ang usa sa labing dakong pagpang-atake sa kasaysayan nga miresulta sa pagkapatay sa kapin-o sa kalibo ka mga tawo. Usa ka Islamist group nga gitawag og Hamas ang gikatahong mipatay og mi-hostage og mga Israeli. Ang Israel kahinumduman nga mideklarar og gubat og mihimo sa pagpamumba sa Gaza Strip niadtong Domingo nga miresulta sa kamatayon sa daghang Palestinian. Gibutyag sa OWA dinhi sa rehiyon nga kung sa higayon nga adunay mga apektadong OFW dito sa Israel nga taga Central Visayas, ang OWA Region 7 andam nga mutabang pinaagi sa repatriation program niini. So, kung escalate ang gera, natay gud nga forced evacuation or mass repatriation for those who are willing to go home. So we have the repatriation program, and that if our government will have a chartered flight just to bring them home back to Philippines, they will do that. At least namantay kuan anak ka ng task force nga kuan dito sa Israel no. And then when they arrive, so in full force gihapon nga atong regional offices no nationwide, kung asa sila mo abot, we will assist them at the airport. So natay on duty nga atong 24/7 nga atong repatriation duty officer sa mga airport. And then kung avail na no sa atong programa, of course di man gud nato mapugnan because in trauma ang atong mga kababayan nga niuli because it's gera talaga, natay counseling nga ihatag sa ilaha pinaagi sa atong pag-refer sa mga experts sa DSWD Region 7. Okay, afterwards kung okay na sila, they will come and feel free to visit our office na pag-avail sa atong mga programa, like we have Balik Pinas Balik Hanap Buhay program. Then we have, of course, our government will have a special financial assistance for them, and we are waiting for that. And then other entrepreneurship livelihood assistance program nga pwede nila ma-avail. Dugang ni Signo, sukad sa niaging Enero hangtod Oktubre 2023, walay mga sugbuanong OFW nga nag-agi sa Free Departure Orientation Seminars or PEDUS nga agian sa mga OFW nga mopadulong sa Israel. Ang OWA Region 7 naghangyo sa katawhan nga kung adunay mga sakop sa pamilya nga nagpuyo sa Israel, mukontak dayon sa DFA o kung makasugat sila og mga kalisdanan diretsong mutawag sa mga official numbers sa OWA ug DFA. Kini si Mary Francis Lynn kaayon alang sa My TV, Cebu.